Issue sa hospital waste sa dakbayan sa Lapu-Lapu nakamugna og kabalaka sa pipila ka mga turista. Apan giklaro sa Tourism Office nga wala makaabot sa beach side ang mga hugaw nga nadagsa sa ilang dakbayan, busa luwas nga kaliguan ug kapangisdaan ang ilang kadagatan. Ani ang report. Gitug-an sa tagdumala sa usa ka beach resort nga dunay tulo ka mga kliyente nila nga nagpa-online booking ang mi-atras tungod sa kabalaka sa isyu sa hospital waste. Apan giklaro nila wa kini makatayog sa gidaghanon sa ilang mga kliyente gikan sa laing mga lugar nga miabot sa beach resort. Gani doon na pa'y mga moabot nga mga guest nunod sa pagsaulog sa sinulog, din aduna usab sila'y programa nga giandam. Gipaniguro nila nga limpyo ang kadagatan sa beachfront area sa Lapu-Lapu City. I've just checked last night with our rooms reservations. Ang effect lang very minimal. Meron kaming tatlo na nag-refund. Pero that is very minimal compared to the actual bookings. Samtang gipadayag sa tourism officer sa Lapu-Lapu, Hemler Mendoza, nga dili malikayan nga motumaw ang kabalaka sa industriya sa turismo gumikan sa pagkatap sa isyu. Apan gipaniguro nini nga gihimo sa city government ang tanan aron dili mukatap ang hospital waste sa ubang bahin sa Lapu-Lapu. Giklaro nini nga sa Mactan Channel ra nga habig na dagsa ang mahugaw ug wala makaabot sa beach line. Nasli gitawag nagkahadlok. Gitawag na to kahadlok. But when they do their daily routine check-up sa ilang beach area from morning, afternoon to evening, wala naman makikita sa eastern side. Samtang mihatag na ang city government og hinabang sa mga mangingisda nga napiktuhan ang ilang panginabuhian sa isyu sa hospital waste. Suma ni Mayor Pastradasa nga giuna nila ang barangay Ibo nga adunay 20 ka mga mananagat ang gihatagan og pagkaon ug ubang gikinahanglan. Dili una cash. Ang amo unang ihatag nila is food. Like pila ka kilong bugas, naay noodles, naay sardines, mga nilata. For the meantime. Gawa sa Ibo, aduna pay mga barangay habig sa navigational line ang apektado nga naglakip sa Mactan, Buaya, Paho, Pusok, Poblasyon, Luok ug Kanhulaw. Giulagway sa mayor nga dako kaayo og perwisyo ang namugna sa hospital waste nga nadagsa sa Lapu-Lapu City. Busa Gitun-an nila ang pagpangayo og danyo sa mga tambalanan nga nalambigit sa paglabay sa mga basura. Hangtod karon, wa pa kuno mohimo og inisyatiba ang mga ospital sa Mandawi bisan pagtabang man lang sa paghipo sa ilang mga basura. Ang ako manggong gi-prioritize ani nga unsay ilang ginahimo nga mawa na ni ang dagsa sa ilang basura diri namo, most especially this hospital waste. Uban ni Rinanti Quiñones, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.